Hi, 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 hi. Ha? Record, the record na. Ga-record na ni siya. Kuan, atong i-try o tanawon o say sulod sa akong bag. Muni, kanaka akong bag. Naagi. Unsa ni pagbaliktad gi? Guys. Ana. Ano nakita gi? Ay, ulan yo. Ana, ana. Kirara. Ana manggod. Ano na diri ang left? Mao ni ang yang bag tanawa guys. Unsa ka na? Bag, mas dako panaho. Ito ko na mo gate imong bag eh. Taga diri. Parehala. Kahit rani yapon. Sa top nga compartment, mga gadgets. So, dapat feel ay kaning Sama ni. siya mga hygiene like Kita ko no. Mga napkin, mga Napkin. panty liner. Oh, imo Panty liner. Wait lang. Then wet wipes, toothbrush, hindi rin ako gibutang. Wow, napa siya mouthwash. Kinsa di ba niya kahalok na? Meron ba? May paning ko sa Mga bit? Ay, mga gadgets, okay. flashlight, board, then Woo! kani Di mo magidalay mong balay gi. Unsa na gi? medkit. So wow. dapat na siya sa taas kay para dali na tayo Kuha if emergency. laksan. I need Advil. Advil ni. Pwede mga sa Paano? duha. Si nagamit dayon. Thank you kayo gi. Oh, sponsored ni niya. Sakit mo akong ulo. Iuli na ako nimo ning usaron kay. Kani gadgets sa DSLR, mga battery, sponsored by Warning. Kalibo man gi. Mga kaldero, cookset, na diri burner, Pampainit sa malamig niyang. Kung nakasa Wow, where can you buy? nasa Changi kani siya. Nice na ano gi. Kay aron di mabuak ang itlog. Well, travel labi na distance nga. Asa dapat sa Changi gi? Kanang Jeanette Commercial. Kabantay mo ng Jeanette Commercial kanang atbang sa Maybank sa Changi Building 3. Jeanette Commercial na ano. Palit na ko anak. Pila na gi? Then Burner. extra burner mo yung ginagamit. Saan ni pag-zoom gi kaning AP? And then next muning sa middle na compartment tinubukan siya. Muni ang sa sudan. So first na Tupperware na to. Mas maayo ni siya palit mo ani kay kaning Tupperware pwede niyo nasudlan og tubig. Kung mahawas ni siya so useful kay siya. Mga tay para sa burner. Mga sudan niya naka Tupperware. Then chilio. Then tequila. Oh. So, ikuan na ninyo, i-repack na ninyo ang tequila kay bugat kay ang bottle. Mao na siya? Ah, Wow, water. At ilay sulod tanawa ang naong sa atong friend nga palahubog guys. I-zoom na ako guys para maklaro. so, ingani ra siya para di kayo bugat sa kuan labi na mag-camp mo. Perfect. Dagan kay kung na-learn ron nimo gayda. So, kani siya, pwede nyo masudlan ng tubig ng Tupperware. Then, next siya, butane. Daghan lagi kang cookset. Butane para sa tong burner. Muna butane guys. Kanay masubra pa ni siya tuan, masubra pa ni siya tulong malutoan ni guys. Refill naman ni siya 28 ra ang kuan refill sa butane para kas matindahan. So, Mahal lagi gay. duha ka pound lagi palit. And then Daghan na guys. Oh sus. Hala guys mo pagani na. Patakatunga guys. Tanawa. napay Saan ni? sa middle part. So,
sa Hala. inyong bag, dapat ang heavy kayong mabutang niyo na sa tunga kay ang balance sa gravity ba. Then sa inyong likod, di kayo siya kaning fatal. Ah, So, diri ang atong kitchen. hala grabe o gadalag balay. Ano tanan niya kanon, Muni guys, hello. O kay nakisaging bugas, basta mga lamas, tanan-tanan. Mayo. Mayo. Mayo ni. Napa sa Say hi sa atong friend oh, nasa background. Sir, say hi sa atong vlog, sir. Ah. Or, so, mano ni atong tent na sa kinailawan. May tao na doon. Daghan kay shirt. Tala guys. Tapos maulaw gid akong bag. Itago akong bag. Ilalong sa tent. Oh, Kung namoy. pa siya, gikan pa ng pundak. Namoy ngunana guys. Na. And tulda na to para sa ato ang kuan sa social na to. Gay, sorry lahi ako na focus gay. Okay. Ang notch gay. Wala dyan ako tuyo ah. Ikat ka ni ha. Then para sa convenience ninyo, palit mo itong inflatable na pillow sa Robinson. Ay, makahihit Oh, siya dahil so, ka ano ron. mag-hiking mo, kanibalita. Kani, Nice kayo oh. Kato lang, hulpon? ipon ninyo. Kay magdala-dala pa mo katong pillow nga, katalitang pang travel, medyo Okay, gay. Ato i-focus gay. So, money, Pila na do? 100 na gano'n. What's brand? Basta sa Robinson Department Store na siya baligya sa Lit Plaza. Palitan di ka next balik sir. Kuan pillow. Inflatable. Ano ni mo Sir Ling ba? Then it will pop out then. Ato na ilig lani ng akong lamuyan ang Pwede ka ni Sir Ling. Kani 16, 17. I'll bring one for you. Okay, balik man ka dito eh. Diba? So nanatay kuan. So mani ang inflatable pillow. Sa ilalong nga Sir Ling, recorded to yung gingon nga palitan kaniya og kuan ha. Naato diri sa video. Ebidensya. Ay sa atong kuanon. Oh. Ang pinakagwapo. Oh. Hello. Hello. Mupuko. Oh, diri. Mo ni ilang kuan guys. Oh. Oh, di ba? Nindot. Comfortable naman ako nasa mong sala. Oo, di ba? Ah, di ba? Okay. Introduce yourself, sir. Ay, sorry. Okay. Hi. Ay, nago lagi. Sir Ling, asa man ka? Nag-look man sila sa akong video, guys. Okay, sige, ako ipadayon imong pagpanguan diha, gay. Last na lang, nasa kilid, insulator para hanigan ninyo. Then, ang wool. Then, sa ilalong, sa ilalong na part, atong mga sanina. Hala? So, malong, jacket, Sila makakaadlaw dahil diri, gay. sa pagkaanin niya. Mas dagan naman kayo sa nina na ko, gay. Mabot biya sa Chinese New Year, ang balik pa. Ako man ang tabayi, gay. Then, kuhan, Sige, agi. Sir, pwede na ka mo, agi, sir. Ah, ang sponsor sa among 3 wheels karon. Shipping bag. Mas maayog mo, lesson mo one time on bag nga dako-dako. Kani siya napalit na ni sa Robinson mga 4,070 liters nga. May binatil na ako aron do. Pagpapati lang ice cream na ako aron. Thank you. Mo ni guys siya, guys. Si Ronald. Hello. Brother. Brother.